Gingong notadong carnapper nadakpan sa mga otoridad sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, dili lang carnapper ang maong sospek tungod na lambigit sab kini sa pagpanulis ug pagpangawat dinhi sa syudad. Kini ang CCTV footage nga nakuha sa kapulisan dihang ilahang gisubay ang report kanila nga adunay pagpangawat nga nitabo sulod sa usa ka sakyanan sa syudad. Apan sa follow-up operation sa kapulisan, nadakpan ang suspect pinagi sa bypass operation sa Barangay Indahag. Nailan kini nga si Michael Happy, 30 anyos ug siya kuno ang tawong nakita sa CCTV. Dakpan sab ang kauban niini nga si Albert Amado. Na-recover ang mga droga, mark money, granada ug 9mm caliber pistol. Aminado ko sir nga ako mo nagkuha na to sa sakyanan pero katong mga drugs, pusil, granada. Wala ko kabalo na sir, ilahan na to sir. Alangan man o kining ako ng dalo na tanan, na pay pusil, na pay granada, na pay shabu, mga wato jud ko. Nga sir, natulog ko na sir. Ini akong kauban mo nadakpan. Ako may tagiya sa balay. Tapos siya may nadakpan. Ni adto sa siyang boarding house sa among balay. Dito ko na-apil. Atong ipangdugang ang kaso ang katong mga ilahang nahimo nga pagpangawat o pagpanulis. Samtang dakpan sab sa gihimo nga bypass operation sa Bara Upol, Misamis Oriental si Renan Maghilom. Human mapalitan og gituhang illegal nga droga sa otoridad. Nakuha ang upat ka sachet sa suspected shabu nga mobalor og 1,200 pesos, mark money og drug paraphernalia. 1 week ang atong surveillance ani sa iya kay we receive information so ato pang gi counter ang mga information nga ato nakuha na nagpositive man na ingkwan na kay ang iyang mga parokyano ani mga taxi driver. Wala na miatubang sa kamera ang suspect. Sara, nanawagan sab karon ang Police Station 9 ngadto sa mga nabiktima sa maong mga suspect nga mopatimaw sa ilahang opisina. Kini aron ilahang matabangan ug matagag hustisya ang pagpangawat sa ilahang mga kaptangan. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.